Mateo Kapitulo 12. Niadtong panahon na si Hesus miagi sa kaumahan sa Adlaw nga Igpapahulay, ug ang iyang mga tinun-an gipanggutom ug nagsugod sila sa pagpangutlo og mga uhay ug nangaon. Apan ang mga Farisiyo, sa nakakita sila niini, miingon kaniya, "Tan-awa, ang imong mga tinun-an nagabuhat sa supak sa kasuguan nga pagabuhaton sa usa ka Adlaw nga Igpapahulay." Apan siya miingon kanila, "Wala ba ninyo hibasahi ang gibuhat ni David sa gigutom siya ug ang mga kauban niya? Naunsa nga misulod siya sa balay sa Dios ug mikaon sa mga tinapay nga gibutang sa atubangan sa Dios, nga supak man sa kasuguan ang pagkaon ni adto bisan sa kauban niya, kundili sa mga saserdote lamang? Kun wala ba ninyo hibasahi sa kasuguan nga sa Adlaw nga Igpapahulay ang mga saserdote sa templo nagapasipala sa Adlaw nga Igpapahulay ug wala sila makasala? Apan nag-ingon ako kaninyo, usa nga labaw pa kadako kaysa templo ania dinhi. Apan kung hingbaluan pa ninyo ang kahulugan niini, 'Ang gitinguha ko kaluoy ug dili halad,' dili unta mahukman ninyo ang mga walay sala. Kay ang Anak sa Tawo mao ang Ginoo sa Adlaw nga Igpapahulay." Og sa migikan didto, misulod siya sa sinagoga nila og ania karon, may usa ka lalaki didto nga may kuyos nga kamot. Og aron ilang ikasumbong siya, ilang gipangutana siya sa pag-ingon, "Gitugot ba ang pagtambal sa Adlaw nga Igpapahulay?" Og siya miingon kanila, "Kinsang tawhana diha kaninyo nga adunay usa lamang ka karnero ug kung kini mahulog sa usa ka gahong sa Adlaw nga Igpapahulay, dili ba kini niya kuptan og kuhaon? Nan, daw unsa pa kamahal ang usa ka tawo kaysa usa ka karnero. Tungod ni ana, makatarunganon ang pagbuhat sa maayo sa Adlaw nga Igpapahulay." Unya miingon siya sa tawo, "Tuy-ora ang imong kamot," og gituy-od niya. Og hing-ulian kini ingon na sa usa. Apan minggula ang mga Farisiyo og nagsabot-sabot sila batok kaniya kung unsaon sa paglaglag kaniya. Apan sa hingbaluan kini ni Hesus, mibiya siya didto og daghan ang minunot kaniya og ginaayo niya ang tanan. Og iyang gitugon sila nga dili nila igapaila siya, aron matuman ang ginasulti pinaagi kang Isayas nga manalagna nga nag-ingon, "Ania karon, ang akong ulipon nga akong pinili, ang akong hinigugma nga ginakalipayan sa akong kalag. Igabutang ko kaniya ang akong espiritu ug siya magamantala sa paghukom sa mga Hentil. Dili siya magapakiglalis, dili siya magasinggit, ug bisan kinsa walay makadungog sa iyang tingog sa mga dalan. Ang bagakay nga basag, dili niya pagabalion, ug ang pabilo nga nagaaso, dili niya pagapalungon hangtod dad-on niya ang paghukom ngadto sa pagdaog. Ug sa iyang ngalan magalaom ang mga Hentil." Unya gidala kaniya ang usa ka hingyawaan, buta og amang, ug iyang giayo siya. Sa pagkaagi nga ang buta og amang nakasulti og nakakita. Ug ang tanang mga tawo nang hibulong og nanag-ingon, "Mao ba kaha kini ang anak ni David?" Apan ang mga Farisiyo, sa pagkadungog nila na nag-ingon, "Kini dili makahingilin sa mga yawa kundili pa tungod kang Beelzebub, ang prinsipe sa mga yawa." Og kay hingbaluan ni Hesus ang ilang mga hunahuna, miingon siya kanila, "Tanang gingharian nga nabahin batok sa iyang kaugalingon malaglag. Og tanan nga lungsod kon balay nga nabahin batok sa iyang kaugalingon dili mulungtad. Og kung si Satanas nagahingilin kang Satanas, nabahin siya batok sa iyang kaugalingon. Busa, unsaon paglungtad sa iyang gingharian? Og kung ako, tungod kang Beelzebub, nagahingilin sa mga yawa, tungod ba kang kinsa ang inyong mga anak nagahingilin kanila? Busa, sila mamao ang inyong mga maghuhukom. Apan kung ako tungod sa Espiritu sa Dios nagahingilin sa mga yawa, matuod gayud nga ang gingharian sa Dios miabot na kaninyo. Kung unsaon man sa tawo pagsulod sa balay sa kusgan aron pag-agaw sa iyang mga butang kung dili una niya gapuson ang kusgan, ug unya ugaling pagakawatan ang iyang balay. Ang wala magauban kanako, batok siya kanako, ug ang dili makig-ipon kanako, magapatibulaag. Tungod niini, nagaingon ako kaninyo, ang tanang sala og pasipala pagapasayloon alang sa mga tawo. Apan ang pasipala batok sa Espiritu dili pagapasayloon. Og bisan kinsa nga magapamulong sa usa ka pulong batok sa Anak sa Tawo, arang siya mapasaylo. Apan bisan kinsa nga magapamulong batok sa Espiritu Santo, dili siya arang mapasaylo. Bisan niini nga panahon sa kalibutan, bisan niadtong palaabuton, usa lang ning duha. Buhatong maayo ang kahoy ug ang iyang bunga maayo. Kun buhatong dautan ang kahoy ug ang iyang bunga dautan, kay ang kahoy ginaila tungod sa iyang bunga. Mga kaliwat sa mga bitin nga malala, unsaon ninyo ingon nga kamo mga dautan pagsulti sa mga butang maayo? Kay sa kadagaya sa kasing-kasing nagasulti ang baba. Ang tawong maayo gikan sa iyang maayong bahandi nagakuha og mga maayong butang. Ug ang tawong dautan gikan sa iyang daotang bahandi nagakuha og daotang mga butang. Ug nagaingon ako kaninyo nga sa tanang pulong walay pulos nga ginapamulong sa mga tawo, magahatag sila og husay sa Adlaw sa Paghukom. Kay tungod sa imong mga pulong pagapakamatarungon ka, ug tungod sa imong mga pulong pagahukman ka sa silot. Unya mingtubag kaniya ang uban sa mga eskriba ug sa mga Farisiyo sa pag-ingon, "Magtutudlo, buot unta kami mutan-aw og usa ka ilhanan gikan kanimo." Apan siya mitubag og miingon kanila, "Usa ka kaliwatan nga dautan ug mananapaw nagapangita og ilhanan, ug walay ilhanan nga igahatag kaniya kundili ang ilhanan ni Jonas ang manalagna. Kay ingon nga si Jonas didto sa tiyan sa dakong isda sa 3 ka adlaw ug 3 ka gabii, sa maong pagkaagi ang Anak sa Tawo magapabilin sa kahiladman sa yuta 3 ka adlaw ug 3 ka gabii. Ang mga tawo sa Nineve motindog sa Adlaw sa Paghukom kauban niini nga kaliwatan ug managhukom niini sa silot, kay nanaghinulsol sila tungod sa pagwali ni Jonas, ug ania karon adunay usa dinhi nga labaw pa kay kang Jonas. Ang reyna sa habagatan motindog sa Adlaw sa Paghukom kauban niini nga kaliwatan ug magahukom niini sa silot, kay mianhi siya gikan sa mga kinatumyan sa yuta aron sa pagpatalinghog sa kaalam ni Salomon, ug ania karon adunay usa nga labaw pa kay kang Salomon nga ania karon dinhi. Apan kung ang espiritu nga mahugaw nakagula na sa tawo, nagasuroy sa mga dapit nga malala sa pagpangita og pahulay, og wala makakaplag. Unya siya nagaingon, 'Magabalik ako sa akong balay nga akong gigikanan.' Og sa miabot, hikaplagan niya nga wala na pagapuy-i, sinilhigan og dinayan-dayanan. Unya moadto siya og magadala og laing pito ka espiritu nga mga labi pang dautan kay kaniya, ug mosulod og mopuyo sila didto. Ug ang kaulahian niadtong tawhana magadautan nga labi pa kay sa una. Mao usab ang mahatabo niining dautan nga kaliwatan." Ug samtang nagasulti pa siya sa katawhan, ania karon ang iyang inahan ug ang iyang mga igsuon didto sa gawas nagapaninguha sa pagpakigsulti kaniya. Ug may usa nga miingon kaniya, "Ania karon ang imong inahan ug ang imong mga igsuon atoa sa gawas naninguha sa pagpakigsulti kanimo." Apan siya sa mitubag miingon sa nagsulti kaniya, "Kinsa ba ang akong inahan ug kinsa ba ang akong mga igsuon?" Ug sa gituy-od ang iyang kamot ngadto sa iyang mga tinun-an, nag-ingon, "Ania karon ang akong inahan ug ang akong mga igsuon. Kay bisan kinsa nga magabuhat sa kabubut-on sa akong Amahan nga atoa sa langit, siya mao ang akong igsuon nga lalaki ug akong igsuon nga babayi ug akong inahan.